unsa may iyang gitudlo nato. Tagaan lang tamog duha ka buok para dili kay lisod. Memorizon ha. Iyatang gitudluan unsaon pagbuntog ang yawa. Ikaduha, iyatang gitudluan unsaon pagsubay ang dalan padulong sa langit. Unsaon to pagbuntog? Likay gyud ang mga buhat sa yawa, biya itong mga flesh up, kwarta, gahom, lami, o kahayahay, comfort, nya ilisito siya og pag-alagad, pagsakripisyo, mga kasakit. So, ang kalig-on sa pagtuo di ay, matod pa ni Kristo, naagyod sa pagpaminaw o sa pagbuhat sa iyang mga pulong. Karon, doon natin nabatian nga mga pulong sa Ginoo, labi na gyud tong atong 8 Beatitudes, ato na siyang sigihan og practice, og anha ta malig-on. Pero kung igo ra kun utang maminaw, nya dili ta mo bansay, munang huyang kayo atong pagtuo. Dali rang mabanlas, mura og balay nga gitukod lang sa bas, dili pareha sa balay nga gitukod sa bato.